Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Kingdom. Kuhaon ko si Corazon kung si Prinsesa Histia. Dali na, Corazon! Bakit ako na ko, Alastor? Nakupaingon na dire sa among limutangan ang akong inahan. Anong itahan ko na ko sa mga akong kaugalingon? Tira ka nimo! Dili, Corazon! Pasagdi kong mamatay! Tiguang na ko! Dagan ka mo! Malayo ka mo, Dede! Mal ka, tiguang ka! Mapatay ko yun ang imong inahan! Kung dili ka yun mo kuyog ka na ko! Oh, mga tao! Patya ninyo kini si Alastor! O kinangiyang kauban! Patya! Sila ang mga kriminal! Sila! Ayaw pang sigig lihok! Kaya madugsa ko imong kilid ning hait ka bukog sa kaswaing kalabira! Huwi si ma'am! Huwi! Kung di ka gustong maigo ka sa mga bala niya akong gigunit ang armas. Huwi! Hanap ka mga batch! Huwi! Kamong kahadlok! Po sila! Tingaling maapil ka, ma'am! Wait, ma'am! Sundang ako, Kibando! Po sila! Mami! Mami, ayaw! Ayaw, Mami! Tingalig maigo ka! Pagpalihog! Ayaw ka mo pagpamusil! Alastor, buhay ang akong inahan! Paingon ako diha sa inyo na imutangan, Alastor! Luminos, andam ko ng dawaton ang akong kaalautan. Maluwas lang na ako ang akong inahan. Dili ko makatugot, Corazon. Kinahanglan nga, mangita kong kamaagi nga maluwas ko ikaw ang imong inahan. Luminos! Iyan ko imong inahan! Apan unas paglakaw paingon sa tugang bahin, Corazon! Aron buhian ko na ang imong inahan! Sige, buhaton ko ka na. Luminos! Corazon, mahal ko kayo ikaw. Mahal Mahal ko sab ikaw, Luminos. Isugal ko ang akong kinabuhi. Tungod og alang nimo. Luminos! Kung ano rin yung drama niya? Mga overacting! Tumanon talang ang gisulti sa anak. Di lang tamang pabuto. Apan, makagintang siya tunni o gangyang anak. Ato target ha. Kung sino na to ang mga kontrabida. Buhay ko ninyo! Ayaw, sige, klihok niya. Matusok ka na ginaning bukog sa kasway sa kalabira. Igalinsa na ba ning bukog? Rako Salim! Aring Alastor. Andama tinalis ang kaswayng bukog sa kalabira. Andam na aring Alastor. Kagitabi agaw niya, Andam na ni para dusla. Buhi si Ilsa! Pero Ilsa, maoy timan mudagan ka gani. Ug hatagan mo kahigayunan si Corazon nga makalikay ka nako. Patyon tagit ka. Ug kung dili man ikaw ang mamatay, ipaniguro ko. Mapatay ko ang imong anak sa dili hustong panahon. Ayaw taon patya ang akong anak, Alastor. Bahalag ako ang imong patya na ayaw lang ang akong anak. Kung magmagahi gud ka, patyon tagit ka. Apil ang imong anak kung magkalisod. Sige, lakang na og pipila lang una ka lakang. Sige! Sige na, Mami Elsa! Ako na sa tuwing bahin kay ako paingon na sa diha sa limutangan sa Alastor! Ayaw ko gling laha, Corazon. Ayaw gid pagdagan palayo ka nako. Kay dili ko magduha-duha pagpatay sa pinangga mong inahan. Andamon ko nga akong kakalingon. Kinahanglan paspasan ko niya ang akong pagdagan. Sa dili pa makaabot si Corazon. Sa limutangan ni Alastor. Makuha ko si Corazon. Palayo ni Alastor. Si Corazon, nagaduol na sa akong nahimutangan. Kung sa dili madugay, muabot na siya sa nahimutangan ni Alastor. Kung matungod na siya nako, birahon ko siya. Ug budagan kaming duha palayo sa salbahis nga si Alastor. Dool na si Mami ka na ako. Hapit kami magtungod. Kinahanglang maluwas ko nga kinabuhi sa akong inahan. Si Mami Elsa! Mami! Corazon! Mamiya kita din eh! Apan, Mami Elsa! Dali na, anak! Dali na, Mami! Dagan! Busilanin niyo ang animal!
mga animal! Nagdos ng madutan kita sa ilang mga bala! Nasayop ka mo mga busit! Ang bikini! Ako salip! Gilo-gilo ni mga kasuway bukog nga may talili na sa tumoy. Ay, patay ko sa banyaga! Kinema! Corazon! Mami Elsa! Mami! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.